Nagpabilin nga nagmakugi ang buhatan sa Provincial Agriculture Office sa Misamis Oriental sa pagpanghatag ug dugang suporta ug panginabuhian sa mga katawhan sa probinsya. Agosto 12, 2021, malipayon nga gidawat ni punong barangay Nelson ay Makusar sa barangay Sinay, Lagindingan, Misamis Oriental ang 30 ka mga bag sa hybrid corn seeds nga gikan sa DARFO 10 nga gipaagi sa buhatan sa Pagro. Gipanguluhan ni Board Member Sara May Neri Imano ang pagtunol sa mga binhi nga gipahigayon sa negosyo center sa Kapitolyo Probinsyal. Kalipay og dako sa benepisyaryo nga nakadawat og mga binhi tungod man makabenepisyo og dako niini ang mga lokal nga mag-uuma sa lalawigan aron sila matagan og dugang panginabuhian. Bisan pa man sa nasaguban nga pandemya, wala nagpakgang ang buhatan sa Pagro sa pagtunol og paghatag sa mga ayuda ug batakang serbisyo sa mga lokal nga mag-uuma sa probinsya tungod kay suportado ni Governor Bambi Imano ang mga inisyatiba kasusama niini nga makahatag og kaarangan sa panginabuhi. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Ubshama Jr. alang sa limpyong mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.